Dig espesyalista. Sulugoon. Part 2. Sektor kasambahay katabang. Dili tiyaw king gimbuhaton nga gisalig sa hamiling agalon. Bulawanon ang matag hagtok sa tagnaan. Masipyat pa ang mga lakang sa duruha kaparisan. Gikan sa mga tiil sa klaseng kahayupan. Ko'y dawo, punto sa kasiguruan. Ang mga tahas sa kaakuhan kay dako o yamot ang sugilang nga moabot ug mobotho man ang kadanghag sa daklit musiaw tipas sa tumok sa katuyuan. Pastilan kini tig espesyalista. Mao'y gidangpan sa kinabuhi. Maayo pa ang palad. Adunay badles. Apan king mga palad. Hanap ang badles o wala gayoy badles. Tig espesyalista. Tig timpla sa kape o gatasan. Di luto sa pagkaon. Buntag hantod na sa kagabion. Di atiman sa kabataan. Di hipos sa nagakalat nga butang. Di labah sa sapot ilis-ilisanan. Di lansa sa igsusulot nga angayan. Di baho. Di sabwag sa mga kaisdaan. Di limpyo sa luag na hawanan o lawak katulganan. Di bisibis sa mga tanaman o kabulakan. Di sa tanang tig nga wala na nahisgutan. Kay utangan man ugod sa pinansyal nga panginahanglan. Pilit mag-antos sa way katapusang katuigan. Hawak na intaw, nagangulngol. Likod man og liog, gipanuhot, gibinhot. Kanus apabain taon Muhunas, king hulagway, ikaindig sa taob sa dagat. Mulurang pabakaha, umula hutay pabahinuon. Kayo sulugoon man in taon ang napaingnan. Ubadlis, kini sa kapalaran.